Sa ikaduhang higayon, gibisita ni President Bongbong Marcos ang amihanang bahin sa Sugbo aron masuta ang kahimtang sa mga residente nga biktima sa linog. Kini aron personal niyang makita ang kalambuan sa mga tabang gikan sa national government. Lahat ng nasiraan ng bahay ay meron ng tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo doon sa yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at dinalagay na natin yung mas maganda, mas matibay na housing. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government at maganda naman ang naging response. Siguro hindi naman tayo mapapahiya sa tao na sabi natin basta't may pangangailangan ay nandyan ang pamahalaan. Gawa sa Cebu Provincial Hospital ug Tent City sa syudad sa Bugo, lakip sab sa gibisita sa presidente ang Bayanihan Village sa lungsod sa San Remigio. Mukabat na sa kapin 40 ka mga modular housing unit o smart houses ang natukod sa Department of Human Settlement and Urban Development. Matud pa sa DSUD nga prioridad sa ilang beneficiaries ang mga residente nga naigo sa fault line ug sinkhole ang ilang mga balay ug dunay nagpuyo nga mga bata ug idiran. Sa loob ng bahay po may kuryente, may kasama pong isang electric fan at saka isang double deck. For San Remigio, ngayon makikita nyo 45 itong matatapos yata namin completed. May dagdag pa kami, 59 all in all pag nakompleto. Sa ibang bayan po, Daan Bantayan, meron kami naumpisahan doon, 21 lang muna. Parang 1 year ang dito, pero or until such time na magkaroon sila ng permanent relocation. Medyo mahirap po dito maghanap ng area na safe kasi maraming sinkhole. So it might take quite some time. No? Kompleto sa basic nga mga pasilidad ang Bayanihan Village, sama sa mobile shower and toilets, laundry area, mobile kitchen ug medical station. Duna sa gitukod nga children-friendly ug women-friendly spaces ang Department of Social Welfare and Development. Gawa sa mga modular houses, duna po'y kapin 200 ka mga tents ang gitukod sa DSWD sa maong dapit, kung asa dunay giapod-apod nga hygiene kit o relief goods matag tent. Arang-arang kay kuan kaysa dito sa balay, mga samot na gabi ug mukalit lag og linog, magdagandagan mi pero ug naami dire hapsay among panghuna-huna kay layo manggod sa mga labi na kahoy, mga inana ba. Mo provide man sila pamahaw paniudto og panihapon. Baglong aglamig ka ng pamahaw. Bisan pa man nga dunay temporaryong kapasilungan ang mga apektadong pamilya, nagpabiling hagit nila ang padayong pagtayog sa yuta matag karon og unya nga miresulta na sa paglapad sa mga liki sa fault line ug ingon man paglawom sa mga sinkhole. Usa sa labing dako nga nitumaw sa San Remigio ang sinkhole sa sitio Sansan, Barangay Manyo nga daw basketball gym na ang gilapdon. Dinhi, dunay usa ka panimalay nga pipila ka pulgada na lang mahulog na gyud sa sinkhole. Ang gibuhat karon na mo is cordon lang sa kay as per advice sa MGB dili pa siya pwede fillingan or any mga interventions niya as long as di pa gid moundang ang tremors. At the same time evacuate ang mga tao na naa didto sa duol. And we coordinate also closely with the barangays kay para sila mo stasyon didto na nay makabantay na off limits kito siya didto. Nihul pa ang tunga nga bahin sa kadalanan sa Purok Okra, Barangay Hagnaya, lungsod sa San Remigio, human sa miigong linog dinhi sa Sugbo. Gawas nga kini duol sa mga panimalay, makita nga anaa mismo atubangan sa gate sa Hagnaya Integrated School ang maong sinkhole. Lapas sa tawo ang gilaw mo niini, hinungdan sa kahadlok ug kaguol nga nisinati sa mga residente. Kini usa sa mokabat 70 ka mga sinkholes nga nasuta sa Fivox dinhi sa Sugbo. Gawas sa kabalaka, dakong perwisyo sa pang-adlaw-adlaw nga lihok ang giatubang sa mga residente nga nagpuyo haduol sa maong sinkhole. Gibati na gimi kahadlok kay hagba man jud maayo. Hantod karon nawori mi kay ang among bahay ikatulo ni nga balay. Ani man gyud may maagian padung sa barangay hall. Ya, mga mi sa ubos po, grabe po kaay po. Pero kahadlok ka na, mamahawa mi. So, layo na gyud ang mahimo ang magyan instead nga mo adto mi ditong palit og isda baron lamas. So mo adto pa mi sa pikas adto una mi mamot ang among kahadlok ma'am maingon to nga nagpabiling gyud ang truma pero salamat sa mga nagkalaing LGU nga
ngita pamaagi ba nga ma-inhale, ma-exhale. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.